10 high school teams, 7 college squads, 2 divisions, fighting for the championship crown. Who will reign Cesafi 2015? Watch every game live at www.Sun.Star.com.ph. Visit cesafi.sunstar.com.ph to get the latest updates. Mayong adlaw, kini si Jason Doval ug kini ang Sun.Star Pilipinas. Nagsugod na karong adlawa ang pag-file sa Certificate of Candidacy alang sa mga mudagan sa piniliay sa sunod tuig. Didto sa COMELEC Manila, ang mga kandidato sa United Nationalist Alliance kun una nga sila si Vice President Binay ug Senator Gringo Honasan ang unang tandem nga ni-file sa ilang COCs. Kuyog ni Binay ug Honasan mao ang ilang mga pamilya. Si kanhi Iloilo Congressman Buboy Sejuco ang labing unang presidential candidate nga ni-file sa iyang COC kaganinang alas 8 sa buntag. Laing ni-file sa ilang kandidatura pagka-presidente mao sila si Eli Pamatong, retired Army Officer David Toralba Alimorong, Engineer Ralph Masloff, Attorney Camilo Sabio, Crime Buster Danilo Ansero Lihay-Lihay, retired Army Officer Adolfo Indoctivo ug Sel Hope Kang. Laing upat ka mga kandidato pagka-senador ang mi-file sa ilang COC. Apil na niini si Senador Panfilo Lacson nga midagan isip independent candidate. Pormal nang giproklamar sa Liberal Party ang ilang mga kandidato pagka-senador sa 2016 elections. Tagsa-tagsang gipaila-ila ang 12-member senatorial slate sa LP kaganinang buntag sa Club Filipino didto sa Manila. Ang senatorial slate sa LP naglangkob nila ni Franklin Drilon, Ralph Recto, Francis Pangilinan, Panfilo Lacson, Leila De Lima, Riza Hontiveros, Jericho Petilla, Joel Villanueva, Teofisto Gingona III, Mark Lapid, Nariman Ambulodto ug Crescente Paes. Ang proklamasyon gitambungan ni Presidente Benigno Aquino III ug LP Presidential Candidate Mar Rojas ug Vice Presidential Candidate Leni Robredo. Mipasalig si Aquino sa daang matuwid team nga personal niyang panguluhan ang kampanya sa LP. Dili suspensuhon sa Department of Education ang magtutudlo nga giingong nangulata og bata samtang wala pay ebidensya nga magpamatuod nga gikulata niya ang iyang tinun-an. Ang DepEd Karkar City Division mopahigayon og investigasyon aron masuta kung tinuod bang gikulata sa magtutudlo ang usa ka grade 6 student sulod sa classroom sa Liburon Elementary School. Gingong gihapak sa magtutudlo ang ulo sa bata gamit ang libro. Gisumbag ang buko-buko niini og gikusi human makakuha og score nga 10 out of 50 items sa exam ni adtong Miyerkules. Mato ni Dr. Gregorio Cyrus L. Horde, ang superintendent sa DepEd Karkar, nga miabot na sa iyang buhatan ang maong kaso ug makigtagbo siya sa magtutudlo sa ipahigayong investigasyon. Giklaro hinuon ni L. Horde nga ginadili sa mga tunghaan ang paggamit og corporal punishment sa pagdisiplina sa mga estudyante. Kung mapamatud-an nga gikulata ang bata, masilutan ang magtutudlo sa DepEd. Sa pagsugod sa filing of Certificate of Candidacy karong adlawa, nagpabiling hugot si Davao City Mayor Rodrigo Duterte sa iyang dili pag-apil sa 2016 presidential elections. Usa ka FB post nga nagdala sa account nga Rodrigo Duterte official account ang mikatap ni atong Sabado nga nagkanayon nga I will run for President of the Republic of the Philippines. Daghang salamat. Gidinay kini ni Duterte nga iya ang maong FB account ug nihangyo sa iyang mga supporters nga huwato na lang karong Huwebes ang iyang desisyon sa iyang pag-file sa iyang Certificate of Candidacy kung sa pagkamayor ba kini o pagka-presidente.
Nagpabiling kampeyon ang Sacred Heart School Ateneo de Cebu Magis Eagles sa Cesafi Basketball Secondary Division. Kini ang ikatulong higayon nga nakuha sa Eagles ang kampyonato. Ang Eagles mao ang nakakuha sa kampyonato ni atong 2012, 2014 ug 2015. Ang 2013 nga duwa naundang sa semifinals tungod sa pag-file og legal nga kaso. Sa pagsugod pa lang sa duwa, gipagawas na sa Eagles ang kasing-kasing sa kampiyon aron kontrolahon ang kinatibuk ang kombate sa Game 3 sa Final Series. Lubong sa UC Baby Webmasters sa score nga 88-53. Si Jed Colonia sa Eagles nga nakatampo og 20 points mao'y napiling MVP sa torneo. Napilusab siya sa Mythical 5 kuyog ang iyang teammates nga si Travis Mantua ug Errol Pastor. Starstruck Season 6 finalist nga si Elyson De Dios mibutyag nga gikilig siya kang Ayra Mariano. Ania nga mong pakighinabi kaniya. Sugbuanon nga si Elyson De Dios kinsa nakasulod sa top 14 sa artista search nga Starstruck Season 6 nibutyag nga usa sa iyang mga nagustuhan sa iyang co-finalist nga si Ayra Mariano mao ang karakter ni ini. Sweet po siya, mabait, maganda po siya. Yun, wala siyang boyfriend. Gusto ko din niya. Since birth, wala pa siyang boyfriend ko. Gusto ko din niya. Kahinumdumang ang duha nakadaog sa Best Love Team Award sa Starstruck Kilig Serie Awards ni atong niaging Biyernes tungod sa ilang kilig serye nga Hugs Hugs Mwa Mwa. Diin pipilasab ka mga netizens ang niingon nga gikilig sila sa duha. Ang sugbuanong si Elyson mibutyag sab nga aduna na siya mga gitudlo nga mga Cebuano words ngadto kang Ayra sama sa yung igugma kita. Igugma kita. Ano namang sabi niya? Wala. I'm nag-smile lang siya. Parang kinikilig yun. Kapoy. Kapoy. Kasi lagi siya na pagod ko. Lagi niya sinabi, kapoy yan. Cute. Wow po. Kasi may game kami ni Ayra po. Yung stare game po. Stare game. Lagi tingin sa mata ko. Tapos, nahihiya ako. Sabi niya, anong Bisaya ng iyak? Sabi ko, wow. Sabi niya, huwag ka nang mauwang. Kinilig ka naman. Oh. Si Elyson pabiling usa sa top 14 sa Starstruck Season 6 ug duna siya mensahe alang sa iyang mga fans. Salamat and God bless sa kanila yung nag-believe sa akin, nag-suporta sa akin. I love you guys. At yung hindi nag-believe sa akin, mga nagdadaw na hindi ako deserving dito sa Final 14. I'll prove them wrong that I will do my best to that I'll do my best para deserving talaga ako dito sa Final 14. Alang sa uban pang showbiz chika, bisitaha ang celebrity.sunstar.com.ph. I-follow po sa Twitter at Sun.Star Showbiz. Sa Lotto results, wala nakadaog sa mga premyo sa 6 Ultra Lotto 658 o Super Lotto 649 sa mga bula kagabi. Budlahon unya ang 645 Mega Lotto o 655 Grand Lotto. Ania ang balor sa dolyar gikan sa Bangko Sentral ng Pilipinas. Musunod ang kapalaran gikan sa Sun.Star Super Balita.
tong Virgo. O ganay ang mga balita, gikan sa ubang bahin sa nasod. Ug dinhi natapos ang atong mga balita karong adlawa. Alang sa dugang pang updates, bisitaha ang www.sunstar.com.ph. I-follow sab ang mga updates sa Twitter at Sunstar Online ug sa Facebook, Sun.Star Pilipinas. Kini si Jason Doval ug kini ang Sun.Star Pilipinas. Welcome to the newest member of the Sun.Star family, My Sun.Star, a mobile application that allows you to remove all the online clutter and focus on what you want, what you need. To enjoy our latest edition, you must have an Android device, a mobile phone or tablet. Go to the Google Play Store, type My Sun.Star in the search box. Click on Search. Once brought to the application, click on Install. Wait. When download is complete, click Open. You will be brought to the login page. You may use your Facebook or Google Plus account to register. If you are already logged into your Facebook, registration is automatic. Next, select your interest. Click on at least 3 categories and at least 1 location like Cebu or Davao or any of the cities in the Sun.Star network. When you're done, click on Done. Great selection! If you do not select any category or location, you will automatically be brought to the News Bits section where you can find, in one glance, a list of news of the day that you should know. If you have selected your interest, the News Bits will be the first list, followed by different categories that you chose. This way, you do not see all the other news and articles that will not be relevant to you. What you see is what you want. If you want to add more categories, click on the menu icon on the top left. Choose My Interests. Select again. You will also see in the menu information prepared specifically for the mobile app. These are Lotto, classifieds on jobs and properties, and obituaries. What makes My Sun.Star different from the Sun.Star website and the responsive mobile site is its customization feature. You be the judge of what is news to you. This app will also be available soon on the Apple Store, so those with iPhones and iPads can enjoy My Sun.Star. Thank you!